Nangatkat pa sa pader ug taas nga bahin sa ground zero ang mga individual nga naabtan sa landslide sa Zone 1, Barangay Masara, Maco, Davao de Oro niadtong Pebrero 6 sa gabi. Kini ang gisaysay ni Dr. Charina Zamora Labrador, ang medical legal sa National Bureau of Investigation nga naghimo og postmortem ug DNA sampling sa mga biktima sa Masara landslide. Naghimo og postmortem ug autopsy ang NBI sa mga biktima aron matabangan ang pamilya nga mailhan ng ilang kabanay nga natabunan sa yuta dito sa ground zero. Sa among interview kang NBI Medical Legal Chief Dr. Charina Zamora Labrador, mao kini ang iyang gisaysay. Yeah, may mga abrasions dito talaga sila dito. So nag-attempt pa sila na mag-climb sa wall. Yes, it's possible. Suffocation talaga, doctor. Namatay ang mga biktima kay nahutdan og hangin sa diyang natabunan sila sa yuta. Mas daling na-identify ang nanarbaho sa Apex Mining ug ang mga dunay alahas. Yung body parts, yung mga kamay lang, yung mga paa lang. Tsaka kung may ulo, considered na rin siya as body. So, sa amin, as soon na ma-identify yung body, ginagawa namin yung certification of identification, release na namin kaagad yung body. Well, yung ibang bangkay naman, ma-decompose na sila. But yung iba ay, ano pa rin, intact pa rin. Base sa gisaysay kanamo sa mga rescuers nga atoa sa lugar, daghan sa mga biktima nga ilang nakutkutan, 2 metros na lang unta maabot na nila ang luwas nga lugar. Daghang patayng lawas ang nakita sa kilid sa mga balay nga nagtapok ug nuna pay naggako sa diyang nakutkutan. Kagabi, gilubong na sa public cemetery sa Maco ang 8 kawala mailing biktima human nakuhaan sa NBI og mga specimen samples nga dalahon sa Manila. Nagsige na og kolekta og samples ang NBI sa mga pamilya sa biktima. Ang kuhaan la og sample mao ang ginikanan ug mga igsuon ug kinahanglang 2 ka tawo ang kuhaan sa sample aron mabalida ang ilahang himuong DNA test. Apan sa kaso sa mga biktima sa Masara landslide, sagad dental record kung ngipon, buhok ug sample sa dugo ang ilang nakuha. Ang tanang specimen kinahanglan nga i-freezer kung ibutang sa bugdaw nga sudlanan aron mapreserba kini. Sumala sa NBI, daghan na ang miduolog miangkon nga mga parente sa biktima. Apan gikinahanglan nga maghatag sila og prueba nga sila ka pamilya o paryente sa biktima aron makuha ang lawas ug maistablisa sa NBI ang ilang relasyon. Edith Caruay, News 10 Philippines. Stay safe!